Natuma na gina kong giingon. Og ang giingon sa kong amigo nga si Bay Alimukoy nga magtagay ko na may. Unya, siya mo'y bahala sa pulutan. Tungod sa usa ka babay nga dalon ron sa mong mga amigo. Nga portir bagay pagkagwapuhan nila. Bisig wa mapurma ang ilang mga itsura. Kay katong usa, si Ernesto Smuka, way buhok. Unya si Taguro, absent. Og sa eskwelahan pa, kuwang siya classmate. Tungod siya hang alingag-ngagan. Pero nanghambog na ako na sila chicks. Nindot sad kay ingon man si Bay Alimukoy nga ikay da sa ilim nun. Dayon adto ta mag-abot sa payag nga atong abutanan nga imbis na magtagay-tagay pawagtang sa mga problema. Haron kuno maminyo ta kung pananglitan na tay chicks makita ning kalibutan na. Kini ra ba kong ilim nun? Sikreto ni sa mga gwapo. Og imong tilawan tamis kayo. Kay grapes ni pang social elementary school. Pagkalami aganing grapes. Mura tagtunawon sa kalibutan basta imong matilawan. Samot ni gyud akong amigo og ang kauban nga among nailhan. Karon mao na ni hingon nga magkauyab na gid mi. Pero magtagay sa Bay Alimukoy kay mamo to ingon niya. Maghuwat ko niya sa payag kay na si dang pulutan. Niya ako ang ilim nun. Aw sige. Mo na nindot buhaton. Bruh. Ako sultian si Abe Ernesto. Nga sila si Alimukoy o si Tutong Tugsok. Gada og imnunon og pulutan. Adto kuno sila sa payag magtagay. Kay kuno si Ernesto kuno sa muka. Na kuno'y babae nga edad doon. Ako sultian sa unsa ka tinuod. Di ba ka tumasuko sa baytutong ron nga nadugay-dugay ra ba ko? Kaya nagsugba pa manggug ko sa amo ang pulutan. Ingon ra ba to siya nga magda kuno siya espesyalay nga imnunon. Kana espesyalay nga imnunon murag karon pa ko makatilaw ana. Kay kini magong sobraan ta ka kanang sobraan ta ba kanang sobraan sa kapobre bitaw nga kanang makainom ra tag libre bitaw. Di naman ta kapili og imnunon. Og unsa ganin tagayon sa mga kahigala, maoram sa tay atong mainom. Mga karon, nagpasalamat iko ni Abay Tutong Tugsok. Say pong paniya. Paimnon kuno ko niya og ispislay nga imnonon. Kay naa ko noy among amigo nga si Ernesto Samuka nga magda ko maanyag nga dalaga. Nya, butakalon ra ba po ning tawhana? Mao nag-andam siya ispislay nga imnonon. Nya di ako. Nanghambog po dayon ko nga simpre bay. Bago man kong nakaigo sa kong numero nga 642. Ha? Ako ay ang konspulutan. Kaya gusto po ko nga makainom og ispislay nga imnonon. Mao nga kini karon. Nagsubba kog isda. Siyempre, adtoon ako siya. Adtos payag nga among tapukanan. Unya, siyempre, kato sabay inin sa muka og si Taguro. Kung moabot kinito, nagi kuno to sila ipahambog nga check. Mag-ilog mi Abay Tutong anay kay kana si inin sa muka magda sa gwapa nga checks. Sigurado yung makadamami kay gwapo-gwapo mo may gamay ana nila. Kay si Ernesto sa muka upaw. Unya pud si Taguro, pangag. Usa may lain nila nagana mo nga kami Tutong Tugsok. Wa mo mi mga apan. Ang apan ni Tutong Tugsok kanargi iyang kaputot. Nya ang apan na sa dako kinirigi apon pagkadaot. Pero dako kog bunal. Magali ko. Kay ito na to si Bay Tutong Tugsok sa payag nga among abutanan. Darling, Ay. kita darling ay. Induta gid na kanang akong kalo ba darling. Kanang imog lang himong paypay. Kay kini gud wa magsiling panin ato ako ring area. Gago! Kinaog ang adlaw. Karon darling. Sabi na kung Oh? ako mga barkada ba. Nag-inom-inom sila. Ano yun? Gusto jud ko nga. Ato tadto nila. Ay, ipailat bay. Uy, bay. Nakita na ko sa duha ko kumata si Tutong Tugsok og si Alimukoy nga adto kung sila mag-inom sa ilang payag. Gadahan itong pulutan og imnonon. Mao ba? Oh, mo bagay paghisgot ko wa ko katiwas og istorya sa akong darling. Kay kon, mo na karon. Oh. Na sila nag-inom dito. Naagay na dito. Ato tun. Panahon na gyud nga makatagay-tagay ta. Kana mo na siya nindot. Ang importante sad ako na ang darling kay para makailaila sad akong mga amigo ko si Alimukoy og si Tutong Tugsok. Unya, base payag maibgan na kay butakalon ra ba to si Tutong Tugsok.
Para pa kay kag-asawa. Ayo ka. Ito ba? Salamat. Sige kay dili kay mo sulti na gusto tinuod ay kay basig na ilang kaanin niya ba imong bana. Sortihan di ka, part. Kani akong uyab. Sige na basta-basta. Musugot at mga tawana. Unsa na imong hanggi ila na imo nang gitinag pero kay singko o sundang imong hanggi tiyo na sa agtang. Nang gisugot gud din Wala, ganahan ko yung Kaning akong pag-aupaw. Ah, oo no. Wala. Og may Na- sima pa murag may kahinumdum kita. Sakto kayo. Kabantay ka lang Oh. kanang kabantay. Nakatawag bang ko mag-gun? Kabantay ka lang, kabantay ka lang kanang Balibos iring. bay, kabantay ka lang kanang pilok sa kanding. Oh. Inig ana na kulkwap. Oh, hello. Dang tila. Mo di nagkumangitag lain pa. Jesus. Muna, atuon to. Tao. Gago. Tutong tukso. Ah, sige na tutok kay buta Dadali. kala ra bagay nimo po di ay. Sus. Mao gining payaga nga giingon ni bay alimokoy. Matiwa magyapon ni mausab di ay. Purti pa man pagkanindutas porma. Bale nga magpaabot ko niya. Kay ang iyang gingon magda siya og pulutan unya akong ilimnon. Ang akong ilimnon iyang pulutan. Mao na nindot nga magkasabot. Katong duha. Nya. Nga naman. Bay, iniharap ka. Ah, tayo dugaya ni mo. Di pa kayo dugay. Ay, si may noon bay. O ka nang, ano nang pulutan? Nya, yung noon mo. Mo na yung espesyal? Unsa man ka simutan ba ho? Oh. Uy, hala! Di ba? Salami! Sa English ba? Grapes. Ano ba yung sabi? Uy, hala! Karoon po siya ko tilawin, ana bay. Mo na yung kiningon ng espesyal? Sultian talang kamay. Sa parihan na itong mga kabot kong ignorante kay dagway. Pero makainom sa taaning lami nga ilim nun nga batod pa nila espesyal lista. At wala nga ito. Bay. Ay, bay. Kay- Bay, tutong bay. Are may Boy. kay na amang di mo mainom-inom matagay-tagay na to bay. Nindutan kung pulutan ninyo bay. Ay, gutom. Nani Bay. ba kayo pelotan? Ah. Pero atay tinuod sa gingon ba eh? Agay. Kani akong oya bay. Mana yung pinaka the best nga ako bay. Ngawo. Oh, nawa. Tigay ko talaga. Tigay. Kana bay. Ngaway. Tiyan ka. Natural gina siya nga. Ngon ana bay kay dumadaman, dumadaman siya. Bay. Udod ba? Udod. Ka nang, Lumada sa pelotan. ka nang. Bay. Tigay. Sige, na importante. Mo na imong asawa, bay. Mo na akong mo bitaw kong istorya di bay ninyo nga. Ako ndado ipakita ko ninyo. Ha. Nawa. Tinuod gidi ay. Bebe, Bebe ako kasi inong kay giuhaw kay ko eh. Tanawa lang ko na panagway na ko ba ho? Ha? Pinakagwapo sa buong mundo. Sus, wala pinipaki. Day, wag ka magputa ng imong asa bana day nga tuto kini mo gipili nimong ingom naglagay ang itsura ni. Ayo. Imo bay. Ayo, nagtuo. Bay, nagtuo yun. Lagay gud. Basta nahalap na sila bay. Katuhon na lang inom. Kagwapo nimo. Isa may nga na imong asawa bay ning. Amo na si G sa puti. Ang ngayon sa puti. Kaya ako bod. Si Ernesto. Hilom. Ito ba? Musad ka kaya kada sa mua. Di ba nang hambog ka? Ngayon mong dalon rin mo ang uyab. Nagwapa kayo. Man ako. Nya mo sabay na itong inom. Inom na brad. Man ako. Nya. Takay! Huwag minom ba? Ayo ano bay. Ayo kita tagay kung mahal sa kinabuhi bay. Ay sa dili day ka ng pulutan day para ra na sa mutagay dili na ingon nga para sa mo inom. Dahil para sa dili mo inom. Ni ari gali ko diri kay napugas pa nang bati pa kay hinaw kong bana, kamo bati pa kay mong mga law. Abi man ako mga gwapo mo. Mo bitaw pulutan akong gikwato. Kay di ko ganahan nang tagay-tagay kay di madaim. Kana pulutan para ra na sa mo inom dili na siyon dili mo inom. Gang. Agay. Gang. Ano ka pilon? Magunin mo ko. Magunin likramo. Lagi na lamin mo bay. Yari ka pulutan ako tayo. Tumana. Mau na imong bana. Pagtaros na diri bahala mo diri. Ginang.